Taya, uy, asa ba daw sa nina? Ako rin ito na gyalay diri oh. Gyalay. Asa ba daw sa nina ba? Kita nga tong kuan news hapon par. Sipa kay par. Ilin ba? Kapon. Ilin. Ilin ka gidam ra ka. Ilin. Par. Line pa yato. Sipa kay akong t-shirt sa. Inay, awa likod. Nan, 3 milyon sa bibig ba? Ako di paro. Inay. Asa ba tong t-shirt oy? T-shirt na ako ba? Asa? Asa yung t-shirt na ako? T-shirt na ako ba? T-shirt. Asa ba to eh? Noon sagog ka? Bulong ko sa t-shirt? May t-shirt ba? T-shirt ba? Describe ko na labi kung unsay porma ng t-shirt ako no. Pati mo to na white. Natin sa murag naman to yung print sa tubang ang likod ba? Unta man ka nako. Murag pamilyar ganun sa nina ba eh. Tanaw to ba eh? Pamilyar kay lagi oh. Wolf G mo gudong design na to. Naitikita dris tumayo. Ayun sa time sa time sa eh pangalan ako sa luyo. Tag na palagi ko ako manabay. Ikaw ra ni nani day. Klaro ana ako rin na di mo maka-afford good. Afford ba di mo gnani malon man eh. Aw klaro kayo binami. Eh, mo ang gipalit lagi oh. Asa man ko nun nimo gipalit be? Shopee na ako ni pinalit, klaro kayo. Shopee sagad ra ka pinalit ako ni niya. Niya. Di man natin ibalik ang sanig na. Ah, mula gini oh. Yun eh, pangalan no, klaro Dili kayo. maguling mao gatong gialay dira. Nay pangalan ako, large ang pangalan Lahi, ako. lahi ni, basig lahi itong. Lahi ko, Asa ni klaro kayo. gialay ni, lahi ni halayanan ni. Mone, mone. Oh, magana bro, kapilapil ko kapod. Kulit tugi mo eh. Tsada Pare, na. tsada na lagi pangalan may klaro kay ba. Urban ang brand no, or U R B N silent A. Urban. Klaro na kayo na oh. Dili lagi ni imo lagi. Utsay dili ko klaro ana oh. Di na ni mo uli. Ah, di na. Klaro ba di na mo uli. Ah, bantay ka ma, masugmon ikaw bantay ka. Tapos ito par. Di nyo na pwede masisi kung ba't kalbo. Ginugupitan niya lang na natural. Kasi napasobra siya ng kalkal. Buho ko may butal, gusto ko manakal. Nagi kan sa Urban. Sige pa print. Kamusta na itong kano ma? Gana gaban? Ah, sheesh. Okay, wala na lalo. Kita ba? Sipa kay bay. Medyo, kisa medyo mo. Di pa lagi na bay. XL large to po ini. Total pa. XL lang? To XL na yun. XL ni. Usak. XL ni large. Ito na. Di pa ba likod yun na bay? Likod yun na bay. Pinoy.